Kitang tanan, mabata og tiguang, mutaliwan man jud, asa man ta padulong, human sa kamatayon. Unsaon taman nga mao man ni kapalaran sa tao dinhi sa kalibutan nga ikaw ug ako mutaliwan gayud. Mga matay ba, kitang tanan ilubong sa yuta, malata, madugta, mahanaw, apan doon na kita'y paglaom sa pagkabanhaw gikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi nga walay katapusan diha sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta nga maoy akong hisgutan karon. Because God did not make us for this limited world. He made us for the unlimited. He made us for the eternal. He made us for the everlasting. He made us for the kingdom of heaven. O magkaroon tani ang hinuduman sa tao nga hatlagan kitag bagong lawas nga way kamatayon, lawas nga mahimayaon sama sa lawas atong Ginoo. Usbo niya ang tanan, makalusot na tagbongbong, makaadto na ta dito, makaadto na ta diri, based on us we will be gifted with the gifts of the Holy Spirit. We will have bi-location, we will have multi-location. Wala na'y kasakit, wala na'y kaguol, wala na'y pagminatay, wala na'y pagbangutan. Kay gibag-o sa Diyos ang tanan. Og ang Diyos mutipon taliwala sa iyang katawhan dinhi sa bag-ong langit ug sa bag-ong yuta. Atong sugdan sa sinugdanan ang background nga naa sa atong pagpadayag sa atong pagtuo. Nagatuo ako sa Espiritu Santo, sa Santa Iglesia Katolika, sa panag-ambitan sa mga santos, sa kapasayloan sa mga sala, sa pagkabanhaw sa lawas ug sa kinabuhing dayon. Una, nagatuo ako sa Espiritu Santo, maghahatag sa kinabuhi sa tumang kalipay, kanang madagayaon gayud. Kanin dinis kalibutan nga karaan, tinagsip ra ni siya, ginagmay ra ni siya dito sa bagong langit o sa bagong yuta. Dito ang tinibuok yun, ingnon lang pungat kinapungkayan sa grasya sa Diyos. Kaampitan sa mga santos, kitang tanan santos yun tag gusto tag langit. Kanang inahan nga gipaantos sa mga anak nga mga badlungon, kanang asawa nga gikulatas, mga bada nga bisyoso, santos. Kanang lapasira, kanang namaligya ug isda, kanang labandera, kusinira, santos. Sa kapasayloan sa mga sala. Because we are all sinners, we will have to ask God for forgiveness of our sins in order to be able to enter into the kingdom of heaven. Bayad sa atong mga utang, ayaw sigig pagpakasala. Sumapa ang mga yawi sa gingarian sa langit, mauman ang sakramento sa pagkumpisal. Sa pagkumpisal nimo, gipasaylo ka ug ang sirado nga gangaan sa langit mo abri. Pagkabanhaw sa lawas, the resurrection of the body. Atubangan sa Dios iya kitang hukman, sumala sa atong binuhatan, maayo o daotan og sa kinabuhing dayon dito sa bagong langit, dito sa bagong yuta.
sumapan ni Pablo, the eyes have not seen, the ears have not heard, the mind of man cannot fathom what God has prepared for those who love Him. Ingnon lang tampo nga mapuno kas kalipay nga dili nimo masabtan kay kining kalipaya dili matupkan sa bisan unsang kalipay dinis kalibutan, and you are going to praise God because God is so good. No, not just good, He's the best. Not just the best, He's the greatest. Ug ikaw kung gatagan kag kalipay, di ka makapugong sa imong kaugalingon. You are going to praise God in the new heavens and the new earth forever and ever and ever. Amen.